ka-enjoy as in duol na jud kaayang araw ng matangad no. O hapit na gyud, salamat kay hapit na gyud human na gyud ni among pag practice ani mga ka-enjoy. Bigahinan jud siya og oras o panahon para mahuman jud ang sayaw no, para maka-participate ta sa participation contest ni siya mga ka-enjoy no. It's kuan na March 3 4, 5 Huwebes na gyud ang 5 mga ka-enjoy. So bakla na usab kita para mag-practice dito asa Kabigkis. Late na ko kayo mga ka-enjoy karag kapoy ang akong pamati kay gidugo ko mga ka-enjoy. Read days, charot. Hay nako. So laban gihapon ta ani mga ka-enjoy no. Nagbalon ko og chicharon. Sana fish cracker ay fish cracker dagan fish cracker sa balay kay nagdala si Nemrod sa ni Agi panhurot. Hi guys, mag-practice kami. Tata bakla ko practice 3 days na lang mansad og unta dili mga sayop-sayop no. Memorize naman hinuon yun na ako ang steps nari usahay nga ka na nalimot pero as in nga medyo okay na gid siya. Ani mga ka-enjoy so tulong engagement dito mga ka-enjoy sa itong mga kapwa ka-content creator para mulambo ang atong page no. Para medyo busy manggod mga ka-enjoy dapat mag-upload ko sa morning, sa noon, o sa afternoon or gabi ana. Mo na siya akong oras nga ting upload jud. Pero sa mamawi na lang jud ko sa gabi kay sa hindi ko maka-upload og kuan noon. O sa higit pud maka-upload og morning kay udto na or unsa ba anang mabisi lang kita kay. Pagka morning manggod mga ka-enjoy, mo na pinaka-busy nato no. Kaya maginagina, mandimpyo sa atong mga buhat sa panimalay. Always magina siya kaya ato ang mga buhat sa panimalay. Wala man ginay kahumanan no. Everyday na siya naa. Mo na mag kuanta kay mura tag mga robot ba. Pinaspasa kita mga ka-enjoy kay. Ug magyaya ka mga ka-enjoy na. Tiyara ka nagluya, pildi ka pildi. Laban dito mga ka-enjoy. Ako hinuon always naman ako daily routine na ako is ang pagpaligoy sa akong mga buhion, pagpamahog, maglungag. Kung naang akong trabahante sa'yo, kaya kung maglungag, pero wala, sakto lang, mag-una ko og tigway tanan, ayan ako maglungag. Pero naang akong trabahante, kung ba na is maglungag og sa'yo, usahay gud makalungag og sa'yo. Kaya mauna gid ang hayop mga ka-enjoy. So kay naandan manggod no. Asahin na sinimro dali makabalon kay. Ayun nagpamahog ang manok wa pa naglungag.
Ayan na, nata sa kalahi mga kainjay. Sabi nga itong ilo nga. Ang atong antiparak eh. Madalos osman. Ay. Hangin. Madalos isang akong antipar mga kainjay. Kasi iluan na lang gini atong ilo nga. Igo naman yung nakatungtong. At least nga makaginhawat ano. Oh my kids. Diri balisod yun ang tubig na mo diri mga kainjay. Labi na din sa kabigkis. Mo ni ilang tubo oh. Ipaagi sa pa ba. Medyo lisod yun. Tapos scheduling kita mga kainjay katungod sa kadaghan ang tao nga nagpuyo diri sa Tagkulong City. So dili na gid maapod ang tubig. Dili pareha sa unang panahon nga 80 plus patok suga ka sa tubig everyday gid na siya, walay palta. So karon schedule na gid. Karon na pag-og mawala. Yun na nakalisod. Isa ra man ko ang amo ang kwan diri mga kainjay kana reservoir. Ha. Nanata sa part nga pwede nga ka mga kainjay. Huhu. My God. Pero siguro if duha na ang reservoir. Charot. Medyo okay siguro. Karon isa lang mangod siya. Kaya ang isa punduhanan na siya. Oh my God. I'm here na. Ayan, babay na mga kainjay. Kaya medyo taas na ang ato minutes.